verses 9 to 19. John chapter 12 verses 9 to 19. Ako sa monggi hangyo sa pagbalik sa pagbarog mga igsuon, samtang basahon nato ning pulong sa Ginoo. John chapter 12 verses 9 to 19. Sa pagkasayod sa dakong panon sa mga Hudiyo, nga didto si Jesus. Sa pagkasayod sa dakong panon sa mga Hudiyo nga didto si Jesus, sila nangadto dili lamang tungod kaniya kundili aron usab sa pagtan-aw kang Lazaro nga iyang gibanhaw gikan sa mga patay. Busa ang mga pangulong pari nagsabot sa pagpatay usab kang Lazaro kay tungod kaniya daghan sa mga Hudiyo ang mipalayo kanila og mituo kang Jesus. Verse 12, sa pagkasunod nga adlaw ang dakong panon sa katawhan nga nangabot alang sa kasaulugan sa dako sa kasaulugan nakadungog nga sa Jesus miabot sa Jerusalem. Busa nanguha sila og mga palwa sa mga palmera og nangadto sila aron sa pagsugat kaniya og naninggit. Husana, dalaygon ang mianhi sa ngalan sa Ginoo, ang hari sa Israel. Og si Jesus nakakaplag og usa ka nating asno og siya mikabayo niini sumala sa nasulat. Ayaw kahadlok babayi nga anak sa Zion. Tanawa mianhi ang imong hari nga nagkabayo sa nating nga asno. Sa sinugdan ang iyang mga tinun-an wala makasabot niini apan sa diha nga nahimaya na si Jesus. Nahinumdum sila nga kini nahisulat mahitungod kaniya o nga nahitabo kini ngadto kaniya. Verse 17, sa pag nagpamatuod alang kaniya ang panon sa katawhan nga didto uban kaniya sa dihang gitawag niya si Lazaro o gipagula gikan sa lubong o gibanhaw siya gikan sa mga patay. Tungod niini ang panon sa katawhan miadto sa pagsugat kaniya kay nakadungog man sila nga nakahimo siya sa maong ilhanan. Unya ang mga Pariseo nag-ingon sa usag-usa, nakita ninyo nga wala na gayud kamoy mahimo, tanawa ang tibuok kalibutan mosunod na kaniya. Magampo na ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat kayo ning takna sa kagabion nga sa gihapon bisan pa sa panahon wan-uwan hatag gihapon ka og dako kayong kahigayunan diri kanamo o Lord nga makapadayon sa pagtuon paminaw sa imong mga pulong. Tabangi kami nga mas mahingpit og mas malig-on pa ang among pagsalig kanimo sa padayon namong pagpaminaw sa imong mga pulong. Kini ang among gipangayo, Amahan, madawat namo ni nga kaalam diha kanimo pinaagi sa tabang sa imong balang espiritu. Among gi-rebuke in the name of Jesus Christ ang tanang gahom sa kaaway, Ginoo, tanang gahom sa kangitngit nga mosulay sa pagbabag sa imong buluhaton karong gabi huna, among gihinginlan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo nga Nazaretnon. Salamat kay Lord nga ang imong gahom pinaagi sa imong mga pulong makita namo sa among mga kinabuhi ug sa kada usa, Ginoo. Mao ni ang among ipangayo ug madawat namo kini nga mga pag-ampo sa ngalan lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Manglingkod tang tanan. So, karon ning kagabihon mga igsuon, ang atong pagahisgutan miingon diha nga ang tanan misunod kaniya. Kanang naa sa imong tapad ing nang sunod ra gyud ta sa Ginoo. Amen. Ay daghan ra ba ta gisunod-sunod? Kung nindot yung kayong magsunod ra gyud ta. Ingon diha ang tanan mo sunod kaniya. Ang kaniya diha nga gisgutan mga igsoon walay lain kundi si Ginoong Hesukristo.
Now, ako mong subayan ani sa background, nangahimo ni nato nga series nga pagtuon. Pero masama rin nato ni karon nganong nang hitabo ni nga pati sila sa patyunon. Unya imong nakit-an nga kining mga relihiyosong mga tawo nga naay mga gahom, posisyon, nakita nila nga ang ilahang nahuptan wala gayud nakababag sa pamaagi o mga planos Ginoo para sa pagluwas sa mga katawhan. So, kahinumduman atong Miyerkules, niaging Miyerkules, ang atong gisgutan didto katong paralitiko nga tawo. 38 years siya nga paralyzed. Makita siya sa John chapter 5. Ningon dito nga dunay tawo nga 38 years na siyang paralyzed. John chapter 5 niha. Nya dito sa usa ka dapit nga gidawag og Bitsata, may usa ka linaw nga diin may may 5 ka pasilungan o kining maong mga pasilungan na puno sa mga masakiton. Unya dito'y usa ka tawo nga 38 years na siyang paralyzed, giduol siya sa Ginoo og giingnan, gusto ba kang mamaayo? Ang iyang tubag nga walay taong makatabang nako, makasakwat nako aron butang ko sa linaw, iniguyog na sa anghel sa maong linaw. Manan ako gi-explain na no unsay panghitabo ngano ang gihimo na. Batang atong Ginoo ningon siya nga tindog ipusa ang imong gihigdaan og lakaw. Di ba mo na? Gi-paraphrase nako. Karong makabalotag nganong naabot ta aning Lazarong namatay ang gibanhaw. Nasabtan na to? After that, kung imo pag yung subayon, 38 years man to siyang masakiton, but giayo siya sa Ginoo. Pagtulunan nga, duha ka butang nga ibabag sa tawo nga, dili na gyud siya mamaayo, kanang maghuna-una siya nga 38 years na hindi na gini maayo. Ang gidugayon sa sakit. Murag ikaw, sa gidugayon sa imong problema, mutuo na lang kang wa na isulbad. Then ikaduha, walay tawong mutabang niya. Muning ang ikaduha niyang rason nga di na unta siya mamaayo. But sa gihapon, bisag wala siya pagtuo, giayo siya sa atong Ginoo. Og ang 38 years niyang balatian or problema, nasulbad sa Ginoo. Pag-abot nimo sa chapter 5 man to no. Pag-abot nimo sa chapter 9, nahitabo dito nga dunay usa ka buta nga since birth. Gikan sa iyang pagkatao, buta siya. Og mo ni ang gisgutan sa niaging Domingo, sa mga wala na kahinumdom. Muni ang giwali sa niaging Domingo ang gatong buta since birth. Unya, ningon dito nga nang luwa si Jesus ngadto sa yuta, unya giumol niya ang maong lapok o gibutang sa mata sa tawo o giingnan lakaw sa tubig sa siluam og panghilamos. Sa nahitabo, gibuhat niya ang gisultis Ginoo og makakita na dayon siya. Kining duha ka milagro nga atong sa chapter 5 o sa chapter 10, usa ni sa mga nakahaling nagdagko na kaayong kasamok nga buot na gyud nilang ipapatay ang Ginoong Hesus. Ngano man? Tungod aning mga milagruhan nagkadaghan ang nituo og misunod sa atong Ginoo. Ikaduha, kining maong mga milagro nang hitabo sa adlawng igpapahulay. Nga supak kaayo sa balaod sa mga Hudyo. Ang maong 38 years, giayos Ginoo. Katong masakiton, 38 years, paralyzed siya. For 38 years, giayos Ginoo. Ang since birth, nga buta siya, nakakita, giayos sa Ginoo. Karon, kining Lazaro nga 4 days nang gilubong, gibanhaw sa atong Ginoo. Muna ikatulo. So kung imo ning kung kamao kang mo analyze og musubay sa panghitabo, ang Ginoo nagpailailas iyang kaugalingon ngadtos katawhan kung unsa siya kagamhanan. Gikan sa lisod ngadtos lisod gyud kaayo ug ngadtos pinaka lisod gyud. Asa may mas lisod? Ayuhon niya ang 38 years nga paralyzed or ayuhon niya ang since birth nga buta. Mas lisod ning since birth, no? Gikas pagkatao nga buta.
Pero kung imong gikumpara kung lisod ning pagpabuka sa tawo nga buta sukad pa siyang pakimugso, mas lisod na gyud ning banhawon ning patay. Kay patay na gyud gani. 4 days nang nalubong. Pero gibanhaw gihapon ni sa ato nga Ginoo. So naay kining tulo ato ni siya karon nga analyson og ayo kay mao ni siya ang usa sa kining mga panghitabua, mao ni mga panghitabua nga grabe kayo ang tinguha gyud sa mga religious leader sa pagpapatay sa atong Ginoo. Pati ang mga nakadawat sa maong milagro katong giayo patiyonon na usab. And dako kayo taan ni og kanang kapanalaminan sa atong kinabuhi tungod kay sa atong pagsugod og pangalagad sa Ginoo di man malikayan nga lutoson ta. Nay mga pangitabo man ani. Katong paralyzed for 38 years sa diyang giayo siya, nahadlok siyang isalikway siya sa kanang mga benepisyo or sa kanang gitawag nato og sa sinaguga. Kanang mingon tag sa likway nakas imuhang relihiyon. Hadlok siya do. Kining buta samot. Gisalikway gyud siya sa sinaguga. Og kining si Lazaro namatay gyud siya nalubong og sa diyang gibuhi siya patiyonon na pud siya sa mga Hudiyo, sa mga kaparian og sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Nakuha na to? But kung imong tan-awon, nagkalisod, nagkadako ang milagrong gibuhat sa Ginoo. Ngano man, kay katong 38 years, lisod naman to siya, nabuhat niya, mas lisod gyud ang sunod. Unsa may sunod? Unsa may sunod? Agbuta nga 9 years. I mean, chapter 9. Agbuta nga since birth. Og naapag yung mas lisod atong buta, ag namatay og nalubong na 4 days. Di ba? Gakataas ang ginahimo sa Ginoo. Sa ato bang kinabuhi, naglambo ba ang atong pag-ila sa Dios? Nagtubo ba ang atong kahibalo sa iyang gahom? Nakita ba natong ang pagpamuhat sa Ginoo nagkadagko sa itong kinabuhi? Or wala ta nanubo? Mauni ang kurat. Kay katong milagro, katong pamuhat sa Ginoo nga na atong saniagi, murag yapon ang tudron. Nga dili man unta na siya maoy paagi sa itong Ginoo kaysa matag paglahutay sa usa ka Kristohano des Ginoo, makitaan niyang magtubo ang iyang pagtuo, makitaan po niyang nagkadagko ang gibuhat sa Ginoo. Now, ang pinakakurat nga igsuon di ara. Nabanhaw na mga itos Lazaro, no? Unya, duna na yung mga pangulos, mga sinaguga, sama kang Nicodemo, nga nakabig na. Dili lang tungod kay kinis Nicodemo, na encounter giniya sa chapter 3 si Jesus personally, but usasad ni siya sa mga pangulo, sa mga Pariseo, sa mga magtutudlo sa balaod, nga naka-witness sa mga gipanghimo sa atong Ginoo. Naa siya sa panahon nga mag-meeting na ang mga council, magplano na sila, unsaon nila nga si Jesus mapatay nila. Atong isa-isahon ni, niingon diha sa chapter 12, kadto na ning pagkabanhaw na ni Lazaro, no? Unya ang mga tao nang dong na dito, namiya sila sa relihiyon, namiya sila sa mga pari nga mga Hudyo, namiya sila sa ilaha nga bahala nag-isalikway sila sa ilaha nga sinaguga or sa mga benepisyo nila sa relihiyon. Basta kay namiya sila sa ilang dapit ug nangadto sila aron pagtan-aw pagpangita asa kang Hesus, asa si Jesus og sa pagtan-aw kang Lazaro nga iyang gibanhaw. Tan-awan Verse 9. Chapter 12 verse 9. Sa pagkasayod sa dakong panon sa mga Hudiyo nga didto si Jesus, sila nangadto dili lamang tungod kaniya kundi aron usab sa pagtan-aw kang Lazaro nga iyang gibanhaw gikan sa mga patay. Dili lang na interesado ang mga tao nga kining gibuhat, kining nga kinsa guni nga Kristo, kundi ila usab nga nadugang sa ilang atensyon nga kinahanglan gyud nilang moadto sila dito aron pagtan-aw ni Lazaro kinsa mao ang buhat sa Dios.
Kinsa mao ang bunga sa milagro sa Dios nga gibanhaw. So, dunay nakita na nato dinhi ang resulta sa paghimo sa Ginoo ining maong mga gasunod nga mga milagro. Nakita nato ang response nga ang mga tao nituo na gyud sa Ginoo. So, niingon diha ang verse 10 busa, tanawan ang verse 10. Ang verse 10 niingon busa, ang mga pangulong pari nagsabot sa pagpatay usab kang Lazaro. Nga naman, sa verse 11, kay tungod kaniya daghan ang mga Hudiyo, nga mipalayo kanila og mituo kang Hesus. Amen? Kana ganing tawo, nga mao'y hinungdan nga naapoy laing mga taong nangakabig diha sa Ginoo. Kasungutan po nas mga relihiyoso. Kaya niining panahuna ang mga relihiyoso kayong tao, kini mangni ang mga kining Saduceo, Pariseo, mga eskriba, mga manunulat sa balaod, mga magtutudlo sa balaod. Mo man sila mga relihiyoso kaayo. Grabe gini sila ka religious kayo. Mo na nga gibantayan gyud nila ang bisan unsang mga sayop sa atong Ginoo. In fact, ang atong Ginoo wala siya gihimo nga sayop. Pero sultian ka nako, basta lagi ang usa ka tawo dili accepted nimo. Bisan pagtarong iyang buhaton sayo gyapon na para nimo. Amen, nagdi ka ganahan niya? Karelate mo nang di ka ganahan niya, nya maghatag-hatag siya nimo og bulak. Lagot hinuon ka ba? No, basta kay dili ka, di ka mo accept ana niya sa imuha. Nya magbuhat na siya maayo, di jud ka ganahan. Pero kanang tao nga ganahan kay ka, samot na siya buhaton nga maayuhon diha nimo, murag makaingon nagyud kang praise God. Malipay kayo ka. Pero sila napuno gyud sila sa grabing kasina. Napuno gyud sila sa grabing kanang grabe gyud kayo ang ilang tinguha. Ngano man, nagkahurot sila og nagkadaghan ang mituog misunod sa Ginoo. O bitaw nang karon bisag asa sa social media gakalat ng mga debate, mga pagpasabot. No? Pagpamatuod nga sila'y una, sila'y kuan ngano man nagkahurot. Nagkagamay. Nagkadaghan ng mga nituo sa Ginoo ni sunod sa Ginoo, nagkadaghan ng nanay mga nag-church planting, mga Kristohanong kasimbahanan. So nabalaka na po ni sila. Mao nang karon mo hunat na po ni sila pangdaot. Munang moingon na lamang kanang kamo inyo rang gibaylon yung pagtuo sa sardinas. Kaya mga pastor manghatag mag sardinas. Wa mo kita na sa FB? Kita mo wala. Wala may FB. No? Daghan na kayo ron, Diaz Plaza manangyaw ni mga batanon. Nay mga relihiyosong isugon kayo diha. Amen? Ako na lang ning klarohon, ako ning isulti. Alakaos Plaza, panangyaos pulong sa Dios. Tagbuon kag mga CFD mamadlong. Pero nganong di badlongon man tong kauban sa simbahan nga tuwa dito na lata nagpalahubog kayo. Nganong di man badlongon ang kauban nga nagsimba nga naa naglubog sa pagpakasala. Nganong kining nagsangyaw ni Kristo, nagsangyaw sa pulong ni Kristo, nagsangyaw sa gugmas Ginoo, mo may yabag-yabagon og mao may babag-babagan. Eksakto sa nahitabo dinhi, pati si Lazaro, patio nonas mga relihiyosong mga pangulo sa simbahan. Ngano man, tungod kang Lazaro, daghan ang natuos Ginoo. Tungod nimo nga tabian kayo sa pulong sa Dios, dagang naligon, dagang nadasig, may mga kalab kang nadala sa tiilan sa Ginoo, mo nang dagan ang mulutos nimo, numuingon na ng uban, di na ka ilubong, tangtangon na kasdayong, wa na kay benepisyo, tangtangon ka sinagoga. Way problema mawa na kay apil anak tanan, basta kay sigurado lagi kang apil kas langit. Hello? Ako rang gipangsulti ni unsay mga tinuod ha. Yun lang nandaot no po na siya pastor. Tinuod bitaw. Now, patiunon na si Lazaro. Ngano man, si Lazaro ang usa sa pinakadakong hinungdan.
malapit-lapit lang man tong balay ni Lazaro, ni Marta o ni Maria sa Jerusalem. Sa Judea mismo na ni. O kay dito man ang atong Ginoo sa Northern Kingdom, gahunat o pamuhat sa mga milagro, karon nga dinhi na gyud, na delikado na ang relihiyon. Mo ning ilan nagyong lutoson og patyonon na si Lazaro. Balikon nako, unsay rason nganong patyonon si Lazaro? Basaha ang tubag na ara diha. Tungod kang Lazaro. Tungod kang Lazaro, unsay nitabo? Unsay gisulti sa Biblia? Okay, tungod kang Lazaro. Daghan kaayo ang mga Hudiyo nga mipalayo, mibiya sa relihiyosong mga buhat og nisunod og mituo kang Kristo. Tungod kang Lazaro. So kung ato ning tagaan nato ni og pamalandungan nato niha, butangan nato ni reverse nga mensahe. Kung tungod ni Lazaro or tungod ni ining bunga sa milagro nga gibuhat sa Ginoo, daghan ang mibiya sa maong relihiyon og misunod sa Ginoo. Dinis atong kinabuhi ang ayan sabtang magsusi. Nganuman, kay dunay mga buhat sa kinabuhi sa tao mga igsuon nga tungod ni ana napandulan ta og daghan ang mga tawong wala nakakita sa dalan, nabutaan, wa na ni sunod sa Ginoo. Kinahanglan na natong patyon. Gibali nato no? O sa may patyonon nato sa atong kinabuhi, kining atong garbo. Kining sala nga niya nato, tungod aning salaa, daghan kayong mga taong wala, nababagan sila. Dagan mga tao nga makakita unta sila kahayag, makakita unta sa kamatuuran, makadungog unta sa mga pulong nga magdasig ug maghatag og kinabuhi. But tungod ining sala nga niya nato, nababagan sila. Need nato ni nga patyon. Patyon no ni. Sa ato ang kanang makuha nato nga pagtulunan ni. Usahay mga igsuon, ang mga butang nga makita sa uban, makadasig sa uban, makapalipay sa uban, ang atong mga buhat nga naghatag og kalipay sa Dios mo'y atong gipatay. Nakuha na to? Mga butang atong gibuhat sa Ginoo mo'y atong gipatay. Pero ang mga kinaiya siyawa nga sa atong kinabuhi nga mo'y angayng patyonon atong gibuhi hangtod karon. Munang makitantang wa man ni tubo, wa man ni lambo, wa gyud ni bunga, wa gyud na usab, wa gyud. Kay ngano man, ang dili patyonon maoy patyon. Og ang patyonon ang ayang tangtangon sa tong kinabuhi maoy gibilin nga buhi. Hello? Kaming mga lalaki ang naag yun namo sugal, mga bisyo kana. Iapil na nato ng babae. No? Kanang mga, basta kami mga lalaki, mo na yung mga, og mo na yung among patyonon. Patyon na nga bisyo ni mo, nga muguba sa pamilya. Droga, sugal, sigarilyo, inom, babairo, unsa pa na, mga patyonon na. Kay mauun niya na'y dako kayong mahimong hinungdan. Maghimo na siya, muna'y hinungdan sa dako kayong kagubot sa pamilya o sa imong kinabuhi. O sa ngayon atong buhion. Atong buhion ang kadasig sa pagbasa sa pulong sa Diyos. Buhion nato kining mga pag-ampo. Kabantay mo, pag dili kayo ka magtagad aning prayer, magsige ra kag post o kadaot sa imong kinabuhi. Di kay ka tigapil og prayer, mag-post na kag problema kanunay. Mo gini klaro, sultian jud mo na ko ana. Pero kung dasig ka kanunay sa mga pag-ampo, grabe kayo. Ining na problema, opportunity na po ni. Opportunity na po ni nga himuos Ginoo. Nahimuon ng Ginoo. Di ba? Sa John chapter 9 ay nangutana ang mga tinunaan ningon sa Ginoo, Ginoo, kinsa may rason nga siya na taong buta? Siya ba o ngiyang mga ginikanan? Unsay tubag sa tong Ginoo? Natawo siyang buta aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha niya. Niabot na nga problema nimo aron ang gahom sa Dios ipadayag diha nimo og sa imong pamilya.
Miabot na nga kawaladon aron ang kadato sa Dios maabot diha sa imong kinabuhi og sa imong pamilya. Niabot na nga kaguliyang o kagubot aron ang kalinaw sa Dios mapadayag diha nimo. Pero wala ka kasabot pulong sa Dios, wala kay ampo-ampo ining abot problema i-post nimo sa Facebook diretso. Bahalag di nakaganahan ako humanan ni kong wale. Tinuod yun ning akong gisulti. Ngano man, God revealed Himself in a progressive way. Sa Bisaya pa, ang Dios padayag sa iyang pagkasiya diha nimo sa inay-nay nga paagi. Nagtubo nga paagi. 38 years. Giayon ni Lord. Napay mas lisod kay since birth. Giayon ni Lord. Niabot yun ang pinakalisod. Kay namatay yun o nalubong na. Gibuhi ni Lord. And that is why sa atong kaugalingon, moingon na ta, yes, ang kalibutan mo hate na ako. Ang mga tao mo hate na ako. Ang akong mga barkada maglagot na sa ako ang anuman. Because kung masalikway nimo ang kalibutan tungod sa pag-accept nimo ni Lord sa imong kinabuhi, walay problema. Pero kung naa kay Ginoo pero imo ra siyang ibaliwala kanunay kay mahadlok kag di na ka accept sa kalibutan, naa nimo ang problema. Kini si Lazaro patiunon. Tungod kay nahimo man siyang subject sa milagrong gihimo sa atong Ginoo. Ikaw ug ako nagpray ta nga Lord na akay pagabuhaton. Pero wa man ka kabalog sa unsang paagi mamuhat si Lord. Wa man ka kabalo. So ibutang ka ni Lord sa sitwasyon nga makapamuhat siya. For example, ibutang ka ni Lord sa sitwasyon sa kawaladon. Because dili ka pamuhat si Lord, pinaagi sa pag-provide, sa paghatag sa unsay wala nimo, kung naakas kadagaya. Tama? Dili ka pamuhat si Lord sa paghatag nimo kaayuhan kung wala kay sakit. Tama? Dili makapamuhat si Lord nga makahatag siya nimo kalinaw kung wala kay kaguliyang. Tama? So atong tan-awon nga ang tanang problemang maabot sa tong kinabuhi, na ay rason og naay tuyo si Lord. Ug ang paagi, i-display ni Lord kung kinsa siya. Ang problema, pag naata sa simbahan, praise the Lord, hallelujah, amen. Muratag mga tao bang, wag yung kay, problema Lord, na ako nimo. Pagtuan na sa gawas, unsaon man ni. So di makita nga na ay Ginoo. Amen? Halimbawa lang na ay kanang meeting sa mga ginikanan sa eskwelahan. Dali na, mag-meeting. Pag maghisgot, nag-alamutan, wa na, gayahay, nagpangutkot, saon ni, oy, haguan po ni si Ma'am Olino, oy, haguan po ni si Ma'am Ungiyot, oy, magsigir man nagpaamot, di man kasabot sa tong panahon, kanong lisod, kaya. Ikaw, Kristohanon po ka, apil po kang maudjod. Nga, dyan na. Nag-imo na si Lord og sitwasyon, ngayang ikapakita, unsa sa kagamhanan, nga siya'y magtagbo, siya'y mag-provide. Pero kita mo respond sa maong mga sitwasyon, murag walay Ginoo, wag gyud Ginoo. Wag gyud Ginoo. And kabalo ka, sadyang ang tao negatibo siyang mo respond sa panahon nga naay problema sa iyang kinabuhi. Kining tawhana, kining klase nga tao, dili kayo ni siya kakita sa mga pagpamuhat sa Ginoo. Unya, kasagaran rabaanin nila, garbuso kayo sa ilang mga ginagmayng nahimo. Because kung na-realize nato nga ang Diyos kanunay mao'y nagapamuhat mga igsoon, magpaubos man ta. Tama? Magpaubos ta. Walay mo garbo, walay mo gara. Kay dili man ang relihiyon mo'y nihatag, dili man ang tao mo'y naghatag, dili man ang sibisan kinsa, kung dili, walay lain ang Diyos. Nakuha na to? Nasabta na to? Padayunon ako nagbasa. Dito na sa pagsulod sa ni Ginoong Hesus sa Jerusalem. Kanang iyahang pagsulod sa Jerusalem. Giuluhan madaog ang pagsulod sa Jerusalem. Tanawang verse 12. Sa pagkasunod nga adlaw, ang dakong panon sa katawhan ng abot alang sa kasaulugan sa kasaulugan. Ha? Akong balikon og basa. Sa pagkasunod nga adlaw, ang dakong panon sa katawhan nangabot alang sa kasaulugan,
nakadungog nga si Jesus miabot sa Jerusalem. Sila tanan nakadungog nga to, nakasulod naana sa Jerusalem. Sa verse 13, busa, nanguha sila og mga palwa og palmera og nangadto sila aron sa pagsugat kaniya og naninggit. Gisugat nila, nagdala sila mga dahonon o naninggit sila, Hosana. Kasabot bataan ning Hosana? Kataray, Hosana in the highest. Yawa day kasabot. Di ba ang Hosana? Dali na Lord, luwasan na kami. Lord, dawatan na kami. Arina, kuhaan na kami muna. O niya, dalaygon ang mianhi sa ngalan sa Ginoo ang hari sa Israel. Sa verse 14, og si Jesus, nakakaplag og usa ka nating asno, og siya mikabayo niini, sumala sa nisulat. Sa verse 15, ayaw kahadlok babae nga anak sa Zion. Tanawa mianhi ang imong hari nga nagkabayo sa nating nating asno. So, ang prophecy, natuman. Mabitaw na nga si Jesus, siya giyod ang Kristo, ang anak sa Dios, ang mangluluwas. Nga naman, ang giprophesy nga mahitabo unya ni anang moabot, nga giingon nga anak sa Dios, mangluluwas, Misaya, nahitabo tanan ni Hesukristo. Nakuha na to? Mo nang nagtuutang nga si Kristo, Dios. Ingon diya sa verse 16, sa sinugdanan ang iya mga tinunan, wala makasabot niini, apan sa diha nga gihimaya na si Jesus, nahinumdom na sila, og kini nasulat, mahitungod kaniya, og nga nahitabo kini, ngadto kaniya. Usahay, kining mga pulong, sama nila kaniadto, nahibaw sila sa mga kasulatan. Pero bisan pa, nahibawaan nila ang kasulatan, pag-abot ni Kristo, gitudlo, wa gyapon sila kasabot. Pero sa panahon na nga nabanaw na sa Ginoong Hesukristo, dito pa nila nasabtan tanan. And sometimes, ing-aning nahitabo sa itong kinabuhi. Nabasa na to ang Biblia, giwali o gipasabot ka og ayo, pero dito ra gyud ka hingpit nga nakasabot sa dihang ang giwali na hitabo diha nimo. Kabantay ka? Because usa man na sa gitawag katong giingon diag reason and experience. Reason, imong gieskwilahan, gitun-an, gieksperimentuhan na ay mga method kang gipanggamit. Then ang experience is imong yung natilawan na sinati gyud nimo. Di ba? As I said nga, bisag unsaon na ko gi-explain nga lami lagi kayo ang purple yam. Purple yam? Kaila mo purple yam? Kanang cake diha sa tabok sa bridge nga purple. Ube. Lami kayo gyud. Pero bisag usaon ako ingon kinalamian. O di gyud ka motilaw, di gyud ka kaingong bitaw pastor, lami gyud. Same thing sa gisulti sa Bible. Mingon ang Bible nga ang pulong sa Ginoo tamis pa kaysa sa dugos. Pero nganong hangtod karon di ka ganaang mubasa ani because wala ka katilaw. Nga ang pulong di ay sa Ginoo pag nagpanghitabo sa imong kinabuhi, nindot di ay kayo. Ang mga saad sa Ginoo nagpangitabo sa imong kinabuhi, ang mga kasuguan sa Ginoo mao'y imong naikinabuhi, kinanindutan mo na mayog tamis pa kaysa sa dugos. Pero kung igo ra nato ning paminawon, wala ra nato ni hatagig pagtagad sa tong kinabuhi, walay lasa ang paminaw o pagbasa sa pulong sa Ginoo. Nakuha na to? Oh, magpadayon sa ako. Ningon sa verse 17. No? Nagpamatuod alang kaniya ang panon sa katawhan, nga didto uban kaniya sa dihang gitawag niya Lazaro, sa paggula gikan sa lubong, o gibanhaw siya gikan sa mga patay. Katong mga tao, nga karon mikuyog kaniya, sila mismo nagtestimony, nagpamatuod gayon. Nga kini siya mauna ni ang anak sa Dios, mauna ni ang Misaya, mauna ni ang mangluluwas, mauna ni ang hari sa Israel, mauna ni ang the King of Kings and the Lord of Lords, kay diha sila sa maong pagpanghitabo, nga si Lazaro na banhaw. Amen? Diha sila, nakaaktog yun sila. Kitang mga Kristohanon, dapat aktual sad natong makita
ang mga pamuhaton sa Ginoo sa atong kinabuhi ug sa atong mga pamilya. Aron kita pod usab makapamatuod unsa ka maayo ang Dios. Unsa kagamanan ang Dios. Magkabalo mo, nalipay kayo ko adtong mga batan-on bitaw sa Kabawan. Tong CCG ba to? CCG nga company ba na ilang gitrabahoan nga magsakyanan sila dire og L300. Katong magsunod dayog testimony ba? Ngano man? Kanang nakita nako sa ilaha nga grabe kayo ang ilang kadasig sa pagpasalamat o pagpanugilon sa unsay gihimo sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Og maunay wala dinhi sa atong church. Kay dinhi sa atong simbahan daghan kay gipanghimo si Lord. Di lang ganahan mo anhi manugilon magtestimony. Di lang ganahan ba? Di ganahan magpasalamat sa Ginoo. No? Bisan ganig ang nahitabo nimo karon ugma og sunod ugma pareho ra nga nibangon ka nakakaon ni ginhawa na tulog. Pwede gani kang moare? Ako mga igsoon og pasalamat kung hantod karon buhi pa ko nakaginhawa ko nga. Ingana bitaw? How much more may mga kadaugan na kaya na natong magpamatuod. Nga grabe gipray ra nako ni kaniadto gihatag ni Lord. And then mauni daghang ipangbuhat si Lord sa itong kinabuhi. Pero di talawan kayo tang manugilon sa kaayos Ginoo. Now, I tell you, paminaw sa ako. Kung dini lang sa church, mahadlo kang mo share sa testimony, samot nag-adto kas gawas. Di man gani ka kasugilon, ako magpasalamat ko sa Ginoo mga igsuon, nga puro Kristohanon, samot nag-adto sa gawas, nga di mga Kristohanon. Munang dini gidasig ta nga, magpasalamat ta. No? Pastor, taglima man katuig ko sa mana sa tubangan, pasalamat. No? Kanang sigig pangayos Ginoo, sige ampos Ginoo, tagaan, sige tagaan, pero di gyud ikapanugilon. No? Ang ipanugilon si Kuan, kana si Kuan mayo na butaran na to na. Ha? Ang Ginoo dili ipanugilon. Di gyud ipanugilon ng Ginoo. Nga no, musugot gogog tag sa ka oras, mano dayang magsugod kog walay alas 12. Ngano man? Ang mga testimony o mga pagpamatuod, mga igsuon, makadasig o makapalig-o na sa uban. Ang imong testimony diya, grabe diya na nga kadaugan. O wala sa wali ang gikinahanglan natong tawhana. Nga madasig siya, ang nakadasig niya, kadurang yung testimony. Ug mo na tayo hinungdan, nabuhi ang pagtuo, mas niinit sa des Ginoo, og nakasinati na po sa pagpamatuod sa Ginoo. Ang problema, kaya kita magpamatuod. Tuyoon bitaw nako ngayon nagway manindog, akong kuguson ng bata, i-action ako gato dito sa kuan. Na mas mambiris gawas makabantay dyan na siya. Kung dugaya mang manindog, sige, ato ikuaning kisay mo pasalamat, libre ang atubangan, og nay magpasalamat, butang na microphone, dugaya magyang manindog ay. Kuguson ako ang bata, mulakaw, siya ro di maikog, tindog na lang ko, kay wapas pastor. Ingana ba? Maikog na lang, mutindog na lang magpasalamat. Kay, pa mas pastor, asa ka ha. Nituyo, dahil lakaw, arong na magpasalamat. No? Pag-abot gid ato nila, magsunod gid ayon sila nga, manugilon, magpasalamat. Inira pag-abot sa tubangan, confident kayo. God is good. Nga na, marag, look, kulata ni sila, oh. May paningdi tagbalay. Kay may nga pagdali, sulod, basa ka. Pero ang tagbalay, wag yun, managads, bisita. Ayo, kasulay ba mo, ana? Na okasyon ng balaya, unya na bisita, ikaw po bisita, raka, pero ikaw gaabi-abis mga bisita. Sud ba, sud? Napay ko, nito napay pagkaon, sud, raditso. Ngayon, tagbalay, wag yun, nagabi-abi. Ang gabi-abi, katurupong kaila. Ayaw, magbago na tao. Okay, so, silang tanan. Ningon ang Bible, mitaho sa naitabo ang mga tao uban ni Jesus sa dihang gipagula niya si Lazaro sa lubnganan o gibanaw. Labi ang pagtestimony nila, pagpanugilo nila, maunang nidaghan o gayo ang misunod sa atong Ginoo. Kanang kita nga maghuwat ra kanunay tsansa ba pag naa makatsansa gyud ko na siran gyud ako ni dasigon gyud ako ni Des Ginoo, inviteon gyud ako ni Des Ginoo.
Di ba? Sa una gani, memorize nimo itong mga pizza, asa ng mga pista. Unya ikaw, ra gi-invite, magdala pa dyan ka sa kamultikab. Ayo, kasuway mo na. Inviteon ka, unya manala, kagdaghan kayo. Di inviteon gani mo, unya, gaplano mong manala, no? Ing na tong ga-invite, unsa man, ako ra or pwede kong magdala. Inga na, ha? Kaya ikaw ra gi-invite. Unya, sa dito pag yun sa event, ang mga bangko, gipangalanan na dito. No? Nakabutang dito. For example, ako, inviteon ko na yung mga speaker, Thanksgiving, mga anniversary. Unya, inigabot dito, human na sa simba, mga ona, na may nakabutang dito, pastor's table. Unya, ang kauban ako, sa kamultikab, tuwa man po manglingkod. Di ako bang mga pastors nga gi-invite, wa na sila dapit nga ila. Nasabta na to na? Naabot man ta diha. Lagi, kining kita magapanugilon mga igsoon, sa nagkadaghan, ang musulti sa nagkadaghan nga manugilon sa gibuhat sa Ginoo dina sa ilang kinabuhi, magkadaghan pod ang mga taong nakapaminaw, musalig mo to, ug unya makasinati pod unya sa Ginoo. Pero kung Kristohanon tang sirado kanunay atong baba, lisod kayo. Pagsugod na mogsangyaw, pinaagis pagpasalamat. Ari yung gustubangan, testimony lagi ka. Migsoon ako, magpasalamat ko sa Ginoo mga igsoon, kaya ni atong grabe, gibuhat sa Ginoo, gitubag akong pagampo. Kining verse, gagiingon dire sa kuan, maujo ni, gituman gud niya. To God be the glory. O, lingkod. Na napuilain, gadaganay. Malipay yung taon-taan ng daghang nga na magpasalamat, no? Imagine ako na 5 years nakagasimba, mauwaw man ko, mauwaw. Na gani, karon pa ni bisita sa church, di gani mauwaw magpasalamat sa Ginoo. Gawa siguro kaon, sambitong kakaon, mauwaw ko. Kana okay na. Pero ginon kang magpasalamat sa Ginoo, ayaw ko uwaw kay ang Ginoo, ang ayan siya natong ipanugilon. Amen? Labong dili, angay ipanugilon. Yang Ginoo mo ipasugilon, di manugilon. Nga naman, mahadlok lagi tang i-reject kalibutan, bahala na lang, baliwala si Lord. Pero kung sama ka ni Lazaro, or sama ka sa buta, since birth, gisalikway sa sinagoga, gitangtangan sa tanan niyang katungod, ingon nga usa ka Hudiyo nga citizen, pero naangko niya si Kristo, wala na'y problema sa ato akong mo na'y mahitabo po sa ato. Nga mo ingon taga, okay na ko, wala na sa pa. Basta lang kay, manugilon ka, kinsa si Kristo, unsa iyang nabuhat sa iyang kinabuhi. Nga naman, ang atong kalipay, ang mga tao makita natong musunod sa Ginoo. Ang mga tao, musimbas Ginoo, dili sa relihiyon, dili sa simbahan, musimba gyud sa Ginoo. While nagsimba sila sa Ginoo, nagasimba silang hinlo ang ilang kinabuhi. Ikaw ug ako, sama kang Lazaro kaniadto. Naata sa kangitngit, gitawag ka ni Lord, gula ngari. Kinsay nagtawag nimo ang kahayag. Kabalo ba mo, nga daghang Kristohanon nagpuyo gyapon sa kangitngit. Every time makadungog sila gwali, gitawag sila sa Ginoo nga mubiya sa maong kangitngit. Pero gipalabi nila ang kangitngit kaysa sa kahayag. Gipalabi nila ang sala kaysa sa pagpasaylo. Gipalabi nila ang kahugawan sa kinabuhi kaysa kinabuhing kaymutan sa Dios. Matarong og hinlo. Verse 17. Nagpamatuod silang tanan, hinungdan naay therefore or tungod ni ini. May resulta ning ilahang pagpamatuod. Ang ilang pagpanugilon. Verse 18. Tungod ni ini, ang panon sa katawhan miadto sa pagsugat kaniya, kay nakadungog man sila nga nakahimo siya sa maong ilhanan. Pagkanindutan nga mga tao nangita sa Ginoo, mitagbo sa Ginoo, kay nakadungog sila kay daghang nanugilon. Igo raman unta tang musulti, igo raman tatang musugilon, pero hadlukan lang yun ta kaayo. Kinatalawanan lang yun. Munang kinahanglan nimong i-overcome na. Bantay ka, bisag gamay ra nga pulong imong ma-share,
Pero ini kahuman lipay kayo ka. No? Pero kanang wa jud ka kasuway og share, kada wali ako na po nang headshot oh. Verse 19, tanawang 19. Unya ang mga Pariseo nag-ingon sa usag-usa, nakita ninyo nga wala na gayod kamoy mahimo. Tanawa, ang tibuok kalibutan mosunod kaniya. Muni pinaka nindot kayong may tabo. Nga bisan pag-unsaon nilagbabag ning mga batanong nanangyaw diha sa plaza. Bisan pag-unsaon nilag ayaw na magpanangyaw. Pero ilang makita nga mga tao naghinay-hinay, nagpanggawas og misunod na ni Kristo. Moingon nang moabot ang panahon nga wala na tay mahimo. Ang kung giampo tong tawo, adi man gyud to ordinaryong tawo kay pare man gyud siya. Giampo nako na someday mapastor na siya. Ano man, grabe kayo mandaot. Moingon na sila, kamo inyong pagtuo, gibaligya ra ninyo, gibayluan og sardinas. Kaya ang mga pastor, mato sa inyong mga balay, magdalaman og bugas og sardinas. Grabe man daot. No? Wala. Pag-abot sa panahon, ma-realize na niya, uy, induta day, no? Naghatod sila sa mensahes Ginoo. Nakitaan pag yun nila ang kawaladon mo nang naghatod. Ato po ning himuon din sa atong simbahan. Na? Hinduta po nunta, no? Ako nang giampo, nga someday bag-o ba na siya. Kinsa din ninyo dire nag-ampo, ang kanas vice ganda, malaki na, unya mapastor. Amen? Kay bisag si Manny Pacquiao, giyaga-yagaan, raman tog ampo, na pastor. Na Kristohanan man. Naalagi manestimony. Na imo testimony na ay manugilon. Nya kining atong pag-share sa pulong Ginoo, sa gugmas Ginoo, sa gibuhat Ginoo, wala tay plano niini nga mga tao makabig sa reliyon aron modaghan ang reliyon. Kaya nga atong tumong ang mga tao motalikod sa sala o mobalik sa Ginoo, muluhod sa tiilan sa Ginoo, dili sa relihiyon. Maunay atong tumong. Munang magkinaunsa, manugilon, gyud unsay gibuhat sa Ginoo. Napoy mga Kristohanon, gakugig panigulon sa mga pagpamuhat sa Ginoo. Napoy ubang Kristohanon, gakugig og pakasala, himo og kapandulan, kangit-ngit sa mga uban, nga kinahanglan untang maadala diha sa kayag. Og maunay atong burden. Muni atong kabug-aton ani nga ministry. Munang ginunay gyud ta nagaampo nga Lord, kami untang nakaila na kanimo. Magmatngon kami sa among pagkinabuhi. Amen? Sinabot ba ta? Atong niaging Huwebes sa gabi Alas 12, padong alauna, padong na alas 2, ga-counseling mi diri. Sabi ko, ugwa pa mo natulog. Ani ako ninyo kay di ta magstoryahanay. Kaya di isad ko pwede ako'y mo anak diha. Ano mo? Oh. Ano man, tungod kay ang katuyuan mga igsuon, nakitang nakailan na sa Ginoo. Magmatngon tas atong pagkinabuhi o magkinabuhi ta nga uyon sa unsay gisulti ni Kristo. Amen? Daghan na ra bang milagro si Lord nga gibuhat sa atong kinabuhi, pero ato hinuong ulian ang Ginoo og pagpasakit pinaagis atong mga buhat. Nakuha na to? So karon, ningon sila nga wa na kitay mahimo. Kay ang mga tao naning ang tibuok kalibutan misunod naman kaniya. Kinsa man nga pagpamuhat sa Ginoo, igo lang tang gigamit. Dinhi sa Lourdes, bisag unsaon ning simbahan bato, bisag unsaon ni og butang-butang, bisag unsaon ning tamay. Ayaw mo response. Padayon ra kang magkinabuhi sa unsay gisultis pulong sa Ginoo, padayon ra ka nagaampo, padayon nimo silang giampo og makit-an nila imong pagkinabuhi nga nahaom sa unsay gisultis pulong sa Ginoo. Sa maabot nga mga adlaw makit-an unya nato sila nga moingong nga giuhaw nangandoy og mosunod na pud unya sa Ginoo. Then ang mga relihiyoso kayo nga mga tawo nga gipakadak-an ang relihiyon imbis ang tinuod nga relasyon sa Ginoo. Muingon na sila, wala na kitay mahimo.
Kay ito, misunod naman yun sila sa Ginoo. Pagkaninduta, kung ingon ana ang result, mga igsoon. Now listen to this. Dinhis atong kinabuhi, katong tulok milagro nga akong gipanghisgutan, no? Katong 38 years nga nagsakit, paralyzed. Siya siyang kaugalingon, may utog, di na kumaayo. Pero kay wala, may di mahimo sa Ginoo. So, na-amaze ang mga tao, kay lisod kaayo to. 38 years na God, nya naayo siya. Pati ang reliyon, naukay nga naman, giayo sa adlang ipapahulay. And after that, nasundan pagyod og mas lala, mas grabe, kadako nga milagro. Nga naman, sukad pas pagkatawo buta. So mas bugat kining kaso sa buta, nga sukad pas iyang pagkatawo, kaysa aring 38 katuig nga paralyzed. Pero giayo gihapon sa Ginoo. Dugang na pod nga testimony, dugang na pod nga nahibaw-an sa mga tawo, nakahimo og kanang nabaniog, si tawag ana, nadungog ang maong panghitabo. Gisundan pagyod ining mas lisod, mas bugat nga milagro. Unsa man 4 days nang patay si Lazaro. 4 days na gikan sa paglubong. Gibanhaw sa atong Ginoo. Now, ang kada usa nato diri karon naatay mga problema kawalad-on unsa pay pagsulay nato. Dili na kaya sa Ginoo? Lisod na sa Ginoo? Katong mga nag-ampo diri Lord tagay ko kagulingong balay, lisod na sa Ginoo? Lord, kaning akong anak makahumang eskwela, bahala wala may supporter, lisod sa Ginoo na? Lisod ning mga milagro nga atong giisgutan din sa Biblia kaysa sa imo karong sitwasyon. Pero nga nung murag mas lisod na nga sitwasyon para nimo kay hilaw ang atong pagsalig sa Ginoo, usahay hilaw pag yun ang atong pagkakristohanon. Nakuha na to? And that is why ang atong kalipay, unang-una, siguroon nimong ikaw mismo nagsunod gyud ka sa atong Ginoo. Sunod, ikalipay nimo nga ang mga tao, makakita ka nga ang mga tao usab unya manunod na po diha sa Ginoo. Kay ang giingon dire, wala na kitay mahimo kay ang tibuok kalibutan mosunod naman sa Ginoo. Hinduta kayo, no? Bisan pag-usahaon og babag. Now, nahisgutan sab ni nato nga sa panahon nga si Lazaro banhawon na sa atong Ginoo, doon na siya igsuon nga nibabag. Kinsa nibabag niya? Ha? Nibabag niya si Maria. Nibabag. Lord, ayaw kay baho na siya. Gusto na ni Lord banhawon ning igsuon ni Maria nga mao si Lazaro. But si Maria mo iningong ayaw Lord kay baho na siya. Sometimes sa atong kinabuhi, kung gusto na kayo kang ngalagad sa Ginoo, na ay membros imong pamilyang gamitos yawa nga mubabag sa buhaton ni Lord. In fact, kini nga mga babag, makita nimo ni kung imong basahon ang chapter 11. Ang pinakaunang babag, patay na siya. Patay na. Babag na ni. Di na, patay naman eh. Wala tayo mahimo ani. Sunod, nalubong na siya. Nalubong na. Tuwa na, gitabunan na. Sunod, babagan siya og bato. Gialihan nagbato ang agianan. Sunod, nibabag ang iyang igsuon. Lord, ayaw na. Basultian ka na ko mga igsuon, bisag unsa kadaghang babag, basta kay willing yung kang mga lagads Ginoo, tangtangon sa Ginoo na nga mga babag. Muna'y nakit-an ako ani nga kinabuhi. Muna'y nakit-an ako for 10 years nga nag-ministry o nagsugod tag-ministry dinhi sa Lourdes. And this time, gikomisyon na sad ko, pastor, pangita og yuta sa Dawis, 1,000 square meter, og sa Baklayon, 500 square meter. Paliton kay tukuran og simbahan. Nya, mababagan ni mo na kung kabubuton nas Ginoo. Bisan pag unsaon ni mo hadlok ning bata, ayaw mo diya kay di kay lubong, ayaw mo diya kay kuan. Pag tinawag nas Ginoo, wa nay mo babag ana. Amen. Pero kabalo ka,
Kung talaw ka sa pagsultis pulong sa Ginoo, di na ka kinahanglang babagan sa yawa. Di na magbutang og babag ang yawa sa imong kinabuhi. Okay na siya. Kare si sagdan ako ni Sarah. Ikaw Ara, bahala ka diha. Kani si Remart kay munsang yaw, gani mo share gani, kini mo akong babagan. Amen. Munang siguroon yun nato. Ang tibuok kalibutan, ang tanan mo sunod kang Kristo. Kung ikaw ug ako, kanunay manugilon sa mga gibuhat niya diha nimo. Ayaw pa talaw-talaw. Ayaw pa hadlok-hadlok. Sugilon gyud kag unsay gihimo sa Ginoo tungod kay kung dunay mga milagro, dunay mga kalisod, problema, katalagman nagabot sa imong kinabuhi, gitagaan kag kasulbaran ni Lord. Bisan pas umabutay pang mga adlaw, maka-encounter yapo ka, tubagon manggihapon kag hatagan, gihapon kag katubagan ni Lord. Ayaw kahadlok manugilon. Ato rabang problema, ilabi nagkawaladon, kusog ka itang manugilon. Problema kayo mga igsuon, ako'y bayro nun ani mga igsuon. Pero ini kasulbad nas problema, di yun, mga katubangan, mga igsuon, salamat, Diyos Ginoo. Praise God, salamat, Diyos Ginoo, mga igsuon nga. Naayon, nagyod akong sakit. Nahuman, nagyod akong problema. Nakahuman, nagyod akong anak, nagyod. Magsikanay pa, lakaw nak ba, pagpasalamat. Ikaw, ramaoy, naunsa na ni. Paano gilon nato? Nga si Lord nagapanglihok og namuhat sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Kung doon na kay problema, dugay na kayo, ayaw kabalaka. Kaya ang buta, sukad sa iyang pagkatao, iyang problema, nasulbad, gihapos Ginoo. Kung doon na kay gidala nga kabugaton, pila na katuig, ayaw kabalaka. Kaya ang 38 katuig nga paralitiko, sulbad siya gihapon. Or moingon kang pastor, patay na ang akong paglaom, patay na ang akong pangandoy, patay na ang akong damgong, makahuman ang akong mga anak pag-eskwela. Si Lazaro 4 days nang nalubong, gibuhi sa Ginoo. Ikaw na lang ang gihuwat nga ang tibuok nimong kinabuhi, huna-huna, kasing-kasing, ang imong pagsalig, imong itugyan sa Ginoo. Tapusin mo na, hutda na ang imong believe o pagsalig nimo sa imong kaugalingon or sa tawo. Tanan nimong pagsalig, itugyan sa Ginoo. Nasabtan na to. Let's bow our head. Let's close our eyes. Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat sa imong mga pulong nga among nadungog karon. Ug maoy kabugaton namo kalipay nga makita namo kami among pamilya mga minahal namo sa kinabuhi ug ang mga katawhan nga kaniadto naa sa mga pagpakasala karon mosunod na sila diha kanimo. Lord, daghang mo babag. Bisan gani si Lazaro nga imong gibanhaw patyunon na usab nila. Kami usab sa among kinabuhi, Ginoo. Sa diha nga nagsugod na kag pamuhat sa among kinabuhi. Ang mga tao, bisan kaugalingon namong kaubas pamilya, silinganan, mo tamay, mo lutos, mo discourage. Apan o Dios, among gitugyan kanimo ang tanan namong kasing-kasing o guna-huna. Aron kaming tanan, mahimong masinugtanon, magatinguha lamang sa pagsunod diha kanimo Ginoo. Dili mi mo tuo, Lord. Di matapos ning among kawaladon. Di mi mutuo nga di mahuman ning among problema. Di mi mutuo nga di mahuman ning among balatian. Kay bisan ang buta, kay bisan Ginoo ang paralyze. Og ilabi na ang lisod na kaayo, namatay na nalubong, imo manggibanhaw gihatagan og kinabuhi. Kami usab himua, O Lord, nga ang among kasing-kasing o hunahuna mabuhi, samtang kami mag-aalaga diha kanimo. Himua, Lord, nga kami o ang among mga pamilya nakasabot og ayo, nga dili na kami maoy tag-iyas among kinabuhi, kundili ikaw, Ginoo, og ikaw ang nagbuot hangtod kanus akin. Tabangi kami, O Lord, ang mga tao nga nakakita og nakadungog sa imong mga milagro, ilabi na sa pagbanhaw nimo kang Lazaro, nagapanugilon og mao'y hinungdang daghang mga tawo
ang miduol kanimo, mitagbo kanimo, nangita kanimo. Kami usab, O Lord, kaming tanan, Ginoo, nga nakadungog ug nakakita sa imong pagpamuhat, magpanugilo ni ini ngadto sa uban, O Dios. Mahimo usab kami, Ginoo, nga instrumento nga ang mga tawo mangita na sa pagsugod diha nimo. Mangita na saan magsugod, Ginoo, nga muduol kanimo, magsugod nga makiglakaw kanimo, magsugod nga mubasa sa imong mga pulong, magsugod nga mosangpit kanimo, mosalig kanimo tungod sa among mga pagpanugilon ug makita namo nga ang tanan mosunod diha kanimo, O Lord. I pray, Father God, nga ang tanang mosulod ani nga dapit, ang tanang maabot ni ining maong mensahe, ang tanang maabot ni ining maong pagwali, mosunod sila kanimo, Ginoo. Dili sa tao, dili sa relihiyon, but kanimo, O Hesukristo, mosunod diha kanimo ang mga katawhan, Ginoo. Salamat, Lord, bisan ang tanan nga moabot dinhi, diha kanimo magpasakop. Dili sa simbahan, dili sa tao, but ang tanan, dili sa relihiyon, ang tanan magpasakop sa imong pagkagamhanan, magpasakop sa imong tiilan, magpailalom sa imong landong, magpasakop sa imong presensya. Salamat, Lord, sa tanan nga mga kinabuhi nga niya karon. Salamat kaayo, Lord, nga dunay dagkong mga milagrong manghitabo usab sa tagsa-tagsa kanamo. Matabangi lamang kami sa panahon sa sitwasyon nga moabot. Excited kami sa milagro. Dili pariha sa, dili magtotoo. Nga inig-abot sa balatian, inig-abot sa sitwasyon, nabalaka, nahadlok, nataranta, o dili excited nga makakita sa imong milagro. Tabangi kaming mahimo, kaming hingpit, o tinuod nga magtotoo diha kanimo. O balahang Espiritu, harii ang tanang mga kasing-kasing. Dumalaha o pasunda ang tanan nga manguna-una o kasing-kasing diha kanimo. O dalaygon ka, O Dios. Dalaygon ka, Ginoo. Ang giyangyo ang tanan sa pagpanindog. Yes, Lord. Sa pagsidlak sa adlaw ug